Hi mga ka-Ronbel! Kumusta niyong Huwebes? Ako, makugitahon kaayo. Shoutout again sa akong sis ug ang iyang bana nga nagpadaan ni namo. Nga naa sa bagong banwa, bohol. Makinomdog sa akong broa ni shoutout Nelo Yase. Pag edad niyang 15 naglangoy-langoy siya, way dala ra pud to panagat. Og ni bani niya. Dugay ra bay kay ni maukang, pilit man ni sa panit. Og gihilantan siya duha ka semana. Nya sukad ato, wala na siya naligog dagat. O di ba nice kayo sa una kay ang mga seafood kay mao nay moduol sa tao tungos kadaghan. Kugita tawag ni sa mua nya ang gamay ani tama. Di ba last time nagluto og tama? Kaning word nga octopus gikan ni siya sa Latinized form of Greek word octopus which means 8 foot. Ang scientific name niya kay Octopus vulgaris. Matud pa sa webmd.com, specifically ni Kathleen M. Zellman, RD, it's an important protein source kuno. Nya considered delicacy by many cultures. As a folk remedy, it's thought to cure impotence and heighten sexual libido. Ang scientists had ni-note nga ang nutrients in octopus can benefit reproductive health. Good sources is iron, omega-3, selenium, copper, vitamin B12. Happy lunch ninyo! Mo kina Ronbel Gums!